nakalimot ko vlogger man dahil ko wala ko naka-update sa akong vlog. So mga karon pa daw na ta mag-travel guys. On the way na mi to Kiso. Wine factory daw na guys ay kanang red. Sa Kiyo ay natog yun na hibong ko bawal nagkuhan ko nagtabi ko sa kamera ulo niya Kiyo ka natagak na di ay mo hanggang online kay para na-support ba DIY. So diri tani agi guys lokal daghan ka farm diri ni ka summer kay balik na pud sila farming karon kay naglimpyo na sila ay gipang-impyuhan na nila para preparation for summer kay spring naman hapit diri guys after spring kay summer na so ting tanom na pud nya diri tani agi guys padung ta Kiso. Ay on our way to Kiso. Kinumdum day ko guys diri dito nga part sa una katong nagkuan ko ba nag part time ko grapes farm diri tong area. So diri dani papa. Ay kani nga road nakagi ko ani pero shortcut lang ko ato guys para dali ra ba. Pero pwede po diri sa main road. Na market sa grapes. Puhunan na po yung mga grapes ini ka summer. Abot na ta guys. Nata sa kuan lotso nga side. Pero sa jo pata guys kay mag-start man ng ilang event kay alas 6 pa nya. Kuan pa diri ay alas 3:44 maklaro ba as kamera ang orasan. Alas 3:43 pa. Diri lang ta nya natug man sa Kiyo. Ya mama. Daka raman da hayay papa. Daka pa panite. Aki もうちょっと前だな。さちょ橋がないもんママ。sa jo kaもうちょい行くと。 sa jo pa man tani abot guys kay alas 6 man ni ang event mag-start. Amo ni ang mga taon diri guys nindot diba? Ay mga old ni diri guys, old town ni diri ning Kiso. Nindot man pud ni kung adlawan pero ang atong event katong atinan karon kay alas 6 mag-start. Welcome to Kiso. Kani ay old town, ang mga old houses guys. Kiso. Inani ang style diri sa Kiso kay silang mga balay. Kay mga old man ni diri, kani nga street diri kay mga old ni papa. Ano old di siya? Ano furay no street di siya? Mga awa guys ang mga design mga old di ba? Mga cute ka ang design. Only in Kiso. Pero naman pud Kyoto mo kuno na si Kyoto na ni papa Kyoto no hing. Napud sa Kyoto guys pero ladyo man tong Kyoto dili tas dohol sa Kiso. Ay mga style sa ilang mga balay, old houses. Cute ka di ba? Awa ang style sa bahay guys old. Dili po day. Pero sakto ra pud nganing sa jutag ari kay makita ta ani ba di man yung kadto maklaro kung gabi na. ディッシュの木で作るっていうのが Mag-ano ng train guys. Railway. Since sa juta guys kay naata diri ay kay naay train ay. Naata diri guys kay sa juta pa ni abot jawa pa nag-start ang event ngatong atuan. Naata diri old nga train na guys made of wood. Inya kuan man na kanang gitabunan na. Ilang gitaguan na. Tugnaw man gud pud karon mo sigurong gitabunan ba. Parang di tugnawon ang train. Kato ka. Naay natag Naray Station. Welcome to Naray Kiso. 古いよ。 Puro yo. 寝ちゃったんだ。 Ano kikatayin? Tugnaw kayo diri guys. Ani day atong giari guys. Kana ay event. Ilang CR guys kay made of wood. Mga kahoy na ang wall silang CR guys. Ay mga wood na ay. Ay naiksan kana ay wood diba? Na preserve jud nila ba? Mga kuan siguro ni nga mga wood, mga antique ba kay likon pa man. Okay. Balik tag sa Jerry guys ka mangita ta dito laundry shop or di mo super ka ng mall kay mapalit tag sa nina na kiyo kay ako nakadagi extra ba niya nabasa mo guna siya ay. Nawilihok-lihok. Lapas mi guys mabalik mi kay namin nalabjan nga laundry ba. Atong tanawon kung nag-andar ba. Ay laundry. Nani sure? Close na sila guys. Oy kay kung ando diri kanang Yuki ba? Snow. Ngita taglain guys kay di pwede diri kay close. Wow!
diri guys ay may kani kay na Queen Laundry diri ay. Ay, may na lang. Hubo na. Hubo. Pag hubo na ba kaya itong laban ay masanin. Tati, bi, tati. Oh, so. So, tati sa ba, tati? Tati. Ito, nasa nina niya Kyo ay nagtuyog-tuyog. Mama na fuko do. Mama na fuko. So dayo. Sa mo yung papakuldak. Dali. Oy. 何がいい？全部飲まない？いらないってママ。あっくんその服やな。ママいらないってあっくん。Tati, ay, Samoy, hayag na ka mo duro kay Samoy. あっくんじゃあ戻って。ダメって。面白い動きしてるよ。 Nata diri guys ay kay naglapata sa nina ni Akyu ay nangabasa. Akong gaway yung Akyu ah. Ako hayde? Iyo hayte? Napatay 6 minutes nga pabuton guys. Sup? Nahimo nang baki. Yoko na ta. Balik na data guys. Tanawa mo nang bridge ay nindot nga bridge. Bot na ta guys. Park na ta diri. Nani? Nani? 喋るかあるって。 Na data diri guys, ning hapit pa data sa kuan train di ay nya patanawon ta mo ani nga bridge ay kuan pud sa mid of wood. So nata diri guys, hapit ta aning bridge. Wood na nga bridge guys. Nagkunik ba ko na diri ay river. Na river na diri. Nya to ta pikas nga area, mulabang taning bridge. Ilang style pud sa CR guys ay wood pud. Kanang old food. Wintry man day guys. Uy, na may harang. Tugnawa diri. Uy, wow. Ay, nindot kay siya. Madara man ta nila kahoy food guys. Masigit ang maagi sa bridge niya. Tugnaw man. Layo-layo food ba? Magsagdanan na laman ta. Ah. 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 Tugnaw man diri. Uy. Samot naman kay padung na gabi ba? Ay. Laro ng mga bay eh. Ay, wow! Dita! Ay, dorang bridge dito. Dita ay. Papa, kukusi. 12型だったのか。 Na-railway dira guys ay. Namgoy train diri guys. Na-train dira ay mga atos ang gyadi sa Kyo kadali. Kaya pa man puro nagsugod. Ang event kay alas 6 pa man magsugod. So atos ang gihapi sa Kyo diri kay sadyo pa man gihapon. Alas 5 pa diri. Alas 5:15 pa. So, napatay time. Ito pa si Papa dito guys, magbayad ng ticket. Na ditong ticket guys ay, namang bayad ni Diri. Train mo agi guys. Asa naman ang train? Dali, kina i-train mo agi. Ah, kang. Kang, dali, kang. Na-train mo agi. Wow! Wow! Ang train ay katugnaw pa diri ay hangin pagid kayo mo ni guys ang gari diri mo tugnaw diri guys kay kuan man ni kabundukan ba mga mountains man na kapalibot og mga mountains ang hangin ba grabe nagtujok tas mountains tugnaw oy tugnaw gid kuan mo balik na to sa tanan ay tapos na do ay pada bugnaw sa kamot ay katugnaw aning kalibutan na ay sa Kiwa, good. Panumbaling ang katugnaw. Eh, makakita lang siya kuan ba train. Ah, kasama ko nakatana. Bye-bye na si bye-bye to the train. Bye-bye. We're going home now. Iyo. Nande. Musika ko kita nun eh. Nasa gitugnaw si Papa. Hindi na ako namimutan sa event na
Nanay nun may diri di may mo tanaw sa event sayang ka mong pag-ari sumutanaw ta guys masikari sa trabaho. Japanitan lang nila to itong sakdanan. 12だけど横にこうあれが板がついてる。タイヤの動くやつ。そう綺麗だね。パパライトもついてる。夜の時はライトもつく。つかないって今日も寝るってあったパパまたね動くし12行こうね。みたいね。パパ C12 だって Anak pa train mo agi ay. Gawas na aki kay mo tanaw sila train dagan kita diri rata kay tugnaw. Tugnaw kay diri guys ay. Ay kangkang mong gud na. Kang. Kang. Ay pabot sila sa train. Naday ko dito guys. Ay murag sign man siguro na nasa mga Ginoo ka ng mga upaw ba. Mga upaw. Kana ay. Na train. Wala pa na eh. Tugnaw mo na si Papa. Yan ang gagawanta ka. Sa kiyo gusto mo nung gawas. Nana ay. Kapalangga agad ay. Kapalangga agad sa unik ko iho. Niyari lang agad rin kaya para makakita sa train ba. Yung gawas pag yun masig tugnaw. Sana all maragi sa pinangga sa bana ba. Na daw bus guys, masakit ag bus. Basin makapwede ta magsakay bus ba padungad to. Magbus ta. Ay bus guys, ay mangutan na tag makasakay ba ta. Ha? Ana ta musudan ha dira guys kung mag-start na. Pero mangutan na sa si Papa dig makasakay ba ta. Inig summer pa daw na pwede ang bus guys, dito pwede mo sakay karon. Maguna taglakaw diri guys, kita yung mga bliss koan. Mga bliss event. Diri ni agi ang train guys. Diri ay. Data ni agi ay. Nya mosulod ta diri ay kani mga old house diri ay. Manggut sila abli pa manggut ambi mi close na. Start na tayong light oh. Wow. Ay nindot mo gud ang mga design diri guys ay. Hilom kay lugar ba. Papa あと置いて。うん。Aqui, ó. Go ko sila siyang papay. Muna ang view diri guys. Ay, mas nindot pa diri nga side oh. Ay. Wow, mga old guys. Wow. Nait ko ang saktanan. Pwede train ay. Ay. Nana pwede train mo agi. Ito na silang papa dito. Ako na ako diri. Mag-pictures ako. Kamingaw eh. Mingaw mo diri eh. Ada ni tinda diri guys ah. Nag-close na lang. Close naman sila karon. Tinata guys kay tugnaw kay diri eh. Di matabang ang katugnaw. Nanggahin ang kamot. Ninjong bay guys. Old gods oh. Murag Pilipinas lang ba? Mga wood ay. Murag Pilipinas di ba? Sa unang mga panahon. Unang panahon pa ng hapon. Pero ang Japan pod guys kuno sa una kay mura mong gudgunog Pilipinas jud daw. Nagikan man pud kuno sila sa kanang dili pa develop nga country ba karon kay develop country na mangud sila. Munang nadaghan nag mga improvement ba. Papa wa? Okay wa? じゃあこうして。 Gudi ba wish sa yo? 高いね。 Gudi ba damo? Ganta mag-inang tagaan guys kanang atatakay ba kanang warm kay para mainta na tong lawas kay tugnaw kay oy.
guys, sulod diri ang kwarta kung Cecilio kay dire. Niya kani. Ako pagkuko ko kita. Niya dire ka unang sukli. Ay kalimti ni sukli kay sayang ang taon. Sana kay pwede tugnawa nang kangging na akong kamot. Bitugnawa guys, sakit kay sa kamot ba nang kaging. Kanang kuan guys sakjanan. Hapit naman ko na size. Balikta guys, kaya hapit na size. Minutes na lang before 6. Mga tao dito ay naguna. Cameraman guys. Ay, nagdagdako ang kamera. Balag tugno ba? Buhis buhay. Okay. Uy, amo na. Doon dyan yung kamera haba kaya masigabi makita. Na ay, nagsiga na ay. Nagsiga na. Balag tugno ba? Sayang, manggod ni anin na tadiri niya. Di na tutiwaso ng event. Wow. Wah, nindot ta oy. Wah. Nindot siya oy. Kiri dayo papa. Papa, kiri dayo. Nindot mo gud siya. Si papa, murag papa, bite papa, kami na bite. Gitog na mo na si Jagod. Nindot mo gud siya. Nindot dayo siya kung mag-light up. Pero tugnaw lang gud guys, nanay mga tao sa unahan oh. Pwede naman kay daghan gud. Pero nindot oy. Nindot siya kung light up. Wow, naman daw kuno ni nang mudyo diri guys. Nya diri daw nga lugar guys, kay kuan na jud kuno ni kanang preserved jud nilang ilang lugar ba, ang ilang porma sa balay, di kuno pwede usbon ang style ani. Muning inani jud sila kay kuan man ni kanang travel spot. Wow. Nindot ay. Ano dito ay mga candles. Wow. Nindot mo gud siya. Kuan siya ka ng guwapa. Guwapa. Oh, so iyo. Mira man guys ay. Wow. Ay, kiri papa. Papa. Wow. Balik na ta guys, napaman dito. Tumay pero parehas raman daw, tugnaw man. Mato na naman to nakakita tagamay ay. Dito kangkang ya. Nagtuo sa kiw napay kangkang. Tugnaw kay diri mga kaging ang kamot. Imong muli na talit na magdugo diri kay tugnaw. Nan guys. So mao na to guys, muli na ta kay tugnaw guys. Salamat sa pagtanaw, tanalingaw pud mo kay ako nalingaw ko kay nindot man pud si Jack kung na-light up. Bye bye guys. See you on our next vlog. Mo nagipaabot nga kiyo ay kangkang. Kang. Katugnaw oy. Kita.
Nanagka na dyan sa tanan diri ay. Nanagka ng mga tao. Kanina gamay ra ka dyan na.